Mayo 12, 2023 sa adlaw nga Biyernes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kini mao ang akong sugo. Pag higugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo." Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultian ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy magpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo, ug gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghan nga mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, pag hinigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.